Palit na kamo sa akong paninda. Barato lang kini. Maayo kini sa mga sakit-sakit. Kini niya magikakaw. Kini niya nara. Kini niya sundang-sundang. Kini niya saluyot. Kamalunggay. Maayo kani siya sa mga sakit. Palit na kamo. Bakay mo balikan ni ron sa kuha. Nga tinguan mo pud bang panahon. Pero naani kay epektibo man yung mga bulunga. Epektibo man sa mga sakit-sakit. Magkwarta gid ko na ni. Epektibo kay ni. Ako ang pagining gitahasan ng mga bulunga dito sa menteryo. Gihaguan ko gining puro pangamuyo aron magkaadunay gahom nga makaayo. Wala Jesus. Ini ang takong sa kong buto. Ayo. Ayo ano. Ano? Uy. Gusto. Isa maganga sige mag kulkos ng lubot. Kuan siguro ni pre ka nang abot ka nang bikan ni Boy. Pero dato unta ang tawag ani ano siguro no? Sa imo tinda niya. Kanang pangatol mo tag-survey mo ligya na. Yan. Gigi, kita na sa balik mo. Aron mawala na natay bulong ana sa bulong niya. Kinira ba kay kana imong sakit? Kuan na itugay na maayo. Tubig maayo. Mahal gid na ba ni? Mahal. Sa may bulong mo na. Kini siya. Muna siya gitawag ng bato dito. Nga nang gitawag balik bato dito. Kay epektibo kayo. Ibo, siguro ugdag ko bato. Nya kay gagmay. Ugdag ko bato ni siya mo gitawag. Nya gagmay man bato dito. Ang babay na bato tita. Bato dito. Usap ako himo niya na. Lagaw mo siya pre. Lagaon. Nya ka man. Kaya imong inom. Inom mo karon. Pagkaw nga wa na. Wala ka dito betul. Mawa na na. Wah, sige. Ako sini kutangon na. Kung maayo na ko, mo kumay semua. Uy. Wala para ka bigyan ko mahalin eh. Sige lang po. Alin. Nahala sige. Nya, dagdagin na no para dili anak-anak. Dala na nga. Maayo dayo. Maayo na ka nang ikup-kup eh. Nahala sige, bunga na. Sige. Salamat. Way sa payan. Salamat. Naunsa na buka. Salamat. Pre, Sama ka. Nawa naman to katong tungtol sa ako ang lawas ba? Nya. Pero lain naman po ni akong istoryahan. Side effect na. Sa yung ginom. Sa side effect. Sugaan siguro. Side effect na. Oo niya. Anak ka dahil. Bulong. Hapon ka na. Naatay. Maayo kay niag hapon ko pagbalik mo. Kung kay ilis-ilis gani. Unsa man na siyang bulunga. Kini siya. Wala siya sundang-sundang. Sundang-sundang. Hindi siya gitawag sundang-sundang. Sundang. Unya. Unsa ako man na. Nagdaon gihapon ninyo. Gaong gyapon. Nagdaon gihapon. Sige. Uli na ko. Oo nya. Ang imong bayad sa itong una. Ako lang ka bayaran pag kanang uki na ko. Sige. Parang maayo dahil ang imong sakit. Bayad na niya ha? Sige. Ulog bayad kay kang bayad. Sige. Pre, naunsa na mga buka pre. Ayaw na magsusakit ko yung katong nagbalik-balik kong istorya niya. Lain naman tuloy ako lawas ako.
pre, saan ako pre? Wala ka ba katulong ako? Uy, biso, di na mo sa ospital. Kasi hindi ko sabi ko. Kung lagi ang patay bulong anak. Huwag ako bulong. Gusto lang kani, bisig side effect ko kasi ang gatas ko bulong. Uy, side effect gina pre. Sige, Eric. Kini. Gusto ko pre. Nagdaon di ako. Ayaw, gusto lang wala sa ospital. Anak, di pwede na kung alas na ko. Pwede mo i-dagpas. Mga kakamot ni mo, anong epektibo? Okay na. Salamat. Okay na po. Wow! Ang paminaw, sino? Wala ka. Gusto mo nga negosyo ba? Di ka nila magikan? Oo. Tiyak lang sa kuwan. Huwag paningki. Dakutan yung mga bulong ang epektibo nyo. Kung siga din. Hindi ka. Nakaon ba yan? Makaon. Uy. Makaon ba? Matay. Tilawi. Tinood. Sigurado ka pa. Matay. Wala. Ini matay. Ang makaon gid eh. Lami kayo? Makaon gid eh. Makaon lagi. So, may po din mo. Pinabuyan ako. Oh. Na. Yung tagay. Susang. Hindi mo. Pinahanglan ka mo panahuna. Luod ka mo diskarte. Oh. Kanak. Tinuod niya. Kung di ka mo diskarte. Huwag yun. Balikan aku dagang gula kay chicks. Dagang gula kay chicks. Kan nak gini pe. Matay di kam sutian ha. Di kam suti anak. Kana ini ba. Ini bawa kita ke Dubai nga. Sige ba. Oh. Ay si kwarto. Nasa mo kwarto. Kwarto niya kan. Kita ka pamilya. Ti ayo. Matay. Gusto mo mo. Oh. Iton. Bukan. Wala siya. Tukrokon. Ina. Ano de gumay? Oh. Kuan kanang basta kanang kanang diskarte ako na ako kita ibay nga. Sobra pantik niya. Aku disuruh ke sini kerja pelumutun. Nama saya. Anak gue pe. Nya. Sudah kena masih terus ke Dubai. Disukiran pa naon. Matay. Kami gani sa balay sus lisod ng mga kaluan pagkaon lisod ini. Oh. Tiyaga na lang yung miskin ng. Kasam lisod niya kay tiyaga na lang miskin baka lang gani kanang manok ako ba? Ay haya baka kung dili baka manok. Ay haya matay pa ako. Buwan tagi ko buwan ri ano kamakang kog kali. Buwan tag baligya mga bulong-bulong. Wa baka ano matay stick na baka ba? Oo, kana bang mangmagi ora ko ni mga baka. Hindi chicken table. Ano na pino na? O ba pero ako balitaan mo. Hindi ba ko nang hindi ba? O kana ba? Pero pang manggaha ba? Sumdang manggaha. Kana manggaha ba? Sumdang. Wa ka kabalitan na. Na ako ni agta nga nagpudo niya. Ay agta. Nya, manghatag ko ng biniro. Oy. Si yaman tan pre. Dato kita na. May ban. Ito. Gusto kaya ako mo ito. Hatag ng biniro. Tayo pas luto. Nya, nakakaroon. Pandiri. Tara. Ayaw na ko sa mga bunong. Naagid sa urong agta. No, kay tinguan na. Kilukod ng minapre. Dato na lang. Ano na igsultian? Kaluis agta. Kaluis agta. Kagana ta ba? Abi mo na ko ka ng agta ang niariri. Ano din ni? Anay mo ni? Baboy mo rin. Kasi ang agta. Baboy mo lang. Antan. Ini ko na kasi. Oh, di sini manggas.